Hi, hello. Okay, niya ako karon sa Peaceport sa Dipolog. Okay, kasamtangan nga ang Dipolog City Market gi-renovate pa no, gi-bag-o. Kasamtangan nga temporary locate ang merkado sa diri sa Dipolog Peaceport. Okay. Niya ako diri kauban ang akong misis. Okay. Siya dito adunay gipalit samtang paabot ko niya ako diri aning location no. Samtang hulat niya. Okay. Piyesta day karon sa Dipolog no, Senior San Vicente ang patron. Og nang hinautan no sa panabang sa maong santo Senior San Vicente sa iyang intercessory power no. Kaming mga Katoliko o kitang mga Katoliko o alang niadtong mga dili Katoliko nga mangutana nganong mo dangop mi og mga santos sama ni San Vicente kay nagtuo mi nga naa sila intercessory power. When we say o kung moingon tag intercessory power, dili nabot sabton nga ang mga santos Dios. Sa pagtuong Katoliko, dili Dios ang mga santos. Ang mga santos binuhat ra sa Dios, no? Creation, no? Parehas nako binuhat ra man ko sa Dios. Pero tungod sa merit nga mga maayong nahimo nila sa buhi pa sila, doon na sila kanabang gitawag na tug merito nga makapa aghat sa Ginoo sa paghatag sa ilang petisyon o ang ilabang mahimong pagtabang no? Sa Biblia doon natin makita niya na sa mapananglit sa Job 42:8 doon nato itulo ka tawo nga may diretso og ampo sa Dios pero dili sila worthy, di sila angayan at tubangan sa Dios tungod kay makasasala sila no. Giingnan sila sa Dios nga dili nako dawaton ng inyong mga pangalyupo o pagampo kanako kay wala mo magbuhat sa matarong. Pero adto mo ni Job, si Job mo ipaampuha alang ninyo kay siya akong dawaton tungod kay usa man siya kamatarong nga tao. Kaning bersikulo sa Biblia usa sa mga bersikulo nga gigamit natong basihan nga ang Dios dili supak niya ng pagtulon ang Katoliko nga ang mga santos dunay intercessory power no. Job 42:8 sa dihang ang tulo ka makasasala mi diretso og ampo sa Dios, ang Dios wala gyud mag-ingon nga sayop ng inyong kanabang kung maghimo mo og himuon ninyong pagpataliwala ang mga balaan, wala gyud moingon ang Dios diha no. Gani ang maong bersikulo gitudloan pa sila nga makasasala man mo dili nako dunggon ng inyong pagampo pero pwede mo na akong dunggon pero ipaagi ninyo ni Job no. Job 42:8. Now daghan pa kayo mga sita sa Biblia no nga mosuportan ng intercessory power sa mga saints o mga balaang tao. Sa mapanangit sa Hebrews kapitulo 12 bersikulo 22 hangtod sa 24 nga ang dangpanan sa langit ang atong mahangyo sa langit giingon diya no Hebrewanon 12:22 hangtod 24 nga musangpit kita sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo o mga anghel o sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. So bisan ang New Testament gatudlo ana nga ang sangpitunon duulonon hangyoon sa langit Dios ang atong Ginoong Hesukristo, mga anghel og mga santos kanang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na no. Pinagi sila ang intercessory power no. Dili mga Dios ang mga santos pero na sila intercessory power. Parehas ni Mama Mary no sa kasal sa Kana diya sa Biblia nakapataliwala si Mama Mary sa dihang nahutdan og ikadalit nga bino ang kinasal tungod sa hangyo sa inahan
ni si Mama Mary, no, iyang gihangyo iyang anak, iyang gipasabot og nagmilagro gyud ang atong Ginoong Kristo tungod ni Mama Mary. Now sa sunod higayon nato ning punan, no, di lang nato ni tason kay ni arbata sa kining Peaceport sa Dipolog. Nya di pod kayo di mo ganahan po siguro mataas na to ning presentation. Daghang salamat og happy fiesta Dipolog ang patron Senior San Vicente Ferrer. Okay? Inaut nga imo kaming kanawang tabangan pinagi sa imong pag pangaliupo ngadto sa Ginoo.